May nga adlaw na sab sa tanan nato mga kaigalaan, mga kaigsunan. Anyan sab ang tingog sa last message of mercy, Seventh-day Adventist Church nga sa gihapon nagapadayon sa paghatag o mga Bible studies pinagi sa social media. Nga nining adlaw lahi usab nga topiko ang atong paghisgutan. O sa di pa tamang padayon, timbayahon na nako ang tanang mga kaigalaan namo diri sa Barangay Spring o sa tanan nga lumulupyo sa lungsod sa Labil, labi na diha dapita sa Kugunal Alabil, sa kumakigsunan, mga pagkumangko na po diha, sa pamilya Binoya, pamilya Likaway, pamilya Bahinting, o sa tanan nga nagapamati usab diha sa General Santos City, kay Tata o Susan Hussain, kay Boy Hussain Diaz Martina. Labi na gyud dito dapita sa San Martin, Prosperidad, kay Manong Marcel o Maninggoria, kauban sa tanan niya mga pamilya, kung mga ikagawya, sa Patinay, sa Migsoon, Loloy o Helen Hussain, kailang Arnold, Deperina o Daiviti, Gigi, Jongjong o Mati. Sa tanan na to nga mga kaigsunan sa Dias Kabisayan, no, o sa Cebu, nga nagapadayon sa pagpamati, labi na dapit ito sa Luzon, kay Brother Samuel Saganib, Brother Raul Isuto, o Brother Don Maderaso. Sa Iloilo, Gimaras, Brother Cardi Balis, o man siyang asawang ng anak. Sa tanan nagapamati, anya karon ang atong pagpadayon sa pagkigtuon. Diin usa ka interesante kayo nga topiko ang atong panaghisgutan karon nga mao ang original nga pagkaon sa mga tao o sa mananap. Nga sa diin higalaigsoon, kung dili nato susihon kayo og maayo ang balang kasulatan, usahay musipyat la sa atong pagpanabot. So atong baton ibasig nato sa balang kasulatan. Nga sa diin kini nga topikuha in controversial kay ni tungod kay naghisgot ni sa original nga pagkaon sa mga tao o sa mananap. Unsa man ang original nga kalanon sa mga tao o sa mananap sa wala pa ang lunok. Mao na ang ating pangutana, no? Unsa may original nga pagkaon sa mga tao o sa mananap sa wala pa'y lunok. Makita nato diri sa Henesis 1:9. O mingon ang Dios tan-awa, gihatagan og kamog sa tanan nga mga balili nga naghatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong tibok kyuta o sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga naghatag og binhi aron alang kaninyo kini mahimong kalanon ninyo. Galaigsoon, ang Biblia nagpahayag nga ang original nga pagkaon sa tao mao tong mga gulayon o mga utanon, bunga sa kahoy o mga liso-liso sa mga pananglit sa mais, umay, trigo, mao kini ang original nga pagkaon sa tao. Ginatawag kini the Eden diet was a vegetarian diet o wala pa'y nagkaupunod sa wala pa'y may tabo ang lunok. Mao nang pamahayag sa Biblia. Unya sa mga mananap, naghisgot po diri ang Biblia o sa tanan nga mananap sa yuta o sa tanan nga langgam sa kalangitan o sa tanan nga butang nga nagakamang sa yuta kadunay kinabuhi. Gihatag ko ang tanan nga balili nga malunhaw aron ilang kanon o sa Henesis 1:30. Galaigsoon, ang pagkaon sa mga mananap o mga hayop, mao itong mga balili, mga lunhaw nga mga sagbot, mao kini ang original nga pagkaon sa tao. Nga sa diin, hangtod karon sa atong panahon, ang mga mananap, bisan unsa kagutom nila, tagaan mo ni karne, dili gyud kini siya mukaon tungod kay dili kini mao'y original nga pagkaon sumala sa Biblia. Gumikan nga ang una na to mga ginikanan nga ang ilang pagkaon
wala sila nagkaunod-unod, tag-as kayo ang ilang mga edad. Sa mapanang litinhi, si Adan, ang edad siya o 930 years, 930 katuig ang punigon. Unya, nasundan siya ni Seth, nga adunay punigon diri 912, unya si Enos, ang iyang panuigon 905. Unya, si Kainan 910 o si Mahalalel 895 o si Jared 960 o si Mitusalam o Mitusila 969 katuig ang ilang panuigon. So tag-as kayo sila mga panuigon tungod kay ang ilang ginakaon original nga pagkaon o mao kana nga aduna say tag-as nga mga kinabuhi. Sa pagpadayon, unya sa diha ng gaghanigid ang tao. So mas mabasa nato sa Henesis 6:5 og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta, dako og ang tanan nga pagpalandong sa hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon kadautan lamang og pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat sukat sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga mananap nga nagakamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan. Mao kini records Biblia nga gumikan sa kadautan sa tao ang Dios nakahukom na lang nga laglagon niya ang tanan nga mga buhing binuhat ibabaw sa yuta, tao man siya o mananap. Unya, bisan tungod sa kadautan, aduna lang gihapoy nakita sa Dios nga usa ka tawo nga matarong. Kini mao si Noe. Apan si Noe nakaplagan o nakakaplag og kahimuot sa mga mata ni Jehova. Sumalas mabasa nato sa Henesis 6:8. Mao inungdan sa Genesis 7:2 sulti ang Biblia tungod kay si Noe nakahatag maghimuot, no? So wala pang lunok, iya kininga gipasidan-an nga pagalaglagon yun ang mga katawhan lakip ang yuta mao hinungdan nga ang Dios nagsugo kay Noe nga pahimuon siya og usa ka arka. Haron mao kini ang sakyan niadtong mga tawo nga motuo sa gisulti sa Dios. Tungod niini mga kaigsunan, sulod sa may gidugayon nga 40 ka tuig nga wali ni Noe, wala man gyud tuo sa iyahang gipamulong labi na kay dito himua ang maong barko o sakayan dito sa taas nga bungtod sumabasa sa Biblia. Unya sa sinugdan ang mga tao mitabang pa ni Noe paghimo apan tungod sa gidugayon nga wala mahitabo ang mga katawhan na walaan o pagtuo. Matod pa nila nga si Noe tigulang na, giango na, unya sa laktod nga pagkasulti ang mga katawhan wala na nakamatun og pagtuo nga katong arka maunta to ang muluwas kanila. Mao hinungdan nga ang Dios nagsugo na lang nga mga mananap na lang ang ibutang sa arka. Suma sa Henesis 7:2. Sa tanan nga mananap nga mahinlo, kumuha ka og pinagpito ang laki ug ang iyang bayi. Og sa mananap nga mahugaw, tinagurha laki ug ang iyang babae. Galaysoon, ang Biblia nagpahayag nga bisan pa sa wala pa ang lunok, aduna nay mga mananap nga giila sa Dios nga malinis. Unya, aduna po'y mananap nga giila nga mahugaw. Ngani, ang sugo sa Dios nga ipasakay sa arka ang mga malinis nga mga mananap, pinagpito, 7 ang lalaki, 7 ang babae. Samtang ang mga mahugaw, 2 lang kaparisan, 2 ang lalaki, 2 ang babae. Mao na higalayson nga kadtong maong sakayan o barko para untatos katawhan.
apan kay wala man mo to ang mga katawhan, mananap na lang ang gisakay sa maong arka. Mao na higalayson sa atong mabasa dinhi no sa Henesis 7:7 o si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa ug sa mga asawa sa iyang mga anak mingsulod sa arka. Mao na higalayson nga wala may mga tao hintuo ang pamilya rin ninyo'y maoy misakay sa arka kauban sa mga manap, tanang matang sa manap, lakip na ang mga langgam sa kahanginan. Sumas mabasa na to sa Henesis 7:10. O nahitabo nga tapos ang 7 ka adlaw, ang mga tubig sa luno ming salanap sa ibabaw sa yuta. 7 ka adlaw, walay hunong ang pagulan mga kaigsunan. Unya sa Henesis 7:11 sa ikaunong kagatos katuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan, sa ikapulo o 7 ka adlaw sa bulan, niadto gayud nga adlaw nangabuswang ang tanan nga mga tinubdan nagko nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa langit nangaabli. Igalaysoon ang Biblia nagpahayag nga sa pangidaron ni Noe nga unong kagatos katuig mao kini ang pagsugod gyud sa maong luno. Diin nga buswang ang tanang mga tambuanan sa langit unya miabot ang usa ka dako nga luno. Sa Henesis 7:17 og miabot ang luno ug kapatan kaadlaw sa ibabaw sa yuta ug mitubo ang mga tubig ug nagapalutaw sa arka ug kinimilutaw ibabaw sa yuta. Igalayson kapatan kaadlaw o kapatan ka mga gabi ug adlaw walay hunong ang pag-ulan. Mao na hinungdan igsoon nga sa Henesis 7:19 o milunop ang mga tubig sa hilabihan gayon sa ibabaw sa yuta o gisalanapan ang tanang mga bukid nga tag-as nga diha sa ilalom sa tibuok nga langit. Tungod kay walay undang ang pag-ulan 40 ka adlaw 40 gabi gisanapan ang tibuok yuta unya mo hinungdan nga maong tubig mi lapaw. Sumasa itong mabasa sa Biblia, Henesis 7:20 o 21, napulo o 5 ka maniko ang paglabaw sa mga tubig o gilunupan ang mga bukid. Galayson, ang record sa Biblia, tungod sa manglunok, tungod kay kini milapaw bisan pa sa pinakataas nga bukid. Tingali, wala may laing pinakataas nga bukid sa tibuok kalibutan. Or man ang Mount Everest. So, milapaw pag kiniog na pulog 5 ka pi o maniko. Og nangamatay ang tanang mga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Maingon sa mga langgam. Ingon usab ang mga kahiyupan ug ang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ug ang tanan nga mga tao. Higalaysoon, tungod kay milapaw man sa pinakataas nga bukid ang tubig, ang tanan nga may gininhaw o may kinabuhi nangamatay ang tanan. Lakip ang mga kakahuyan o mga tanom higalayson. Henesis 8:13-14 nga sa ikaunong kagatos o nahauna nga tuig sa nahaunang bulan sa nahaunang adlaw sa bulan ang mga tubig minghubas sa ibabaw sa yuta o gikuha ni Noe ang atop sa arka o siya mitan-aw og aniya karon ang naon sa yuta na malana o sa ikaduha nga bulan sa ikakaluhaan og 7 ka adlaw sa bulan na malana ang yuta. Mao na higalayson ang gidugayon sa tubig ibabaw sa yuta. Miabot kini og kapinsa usa ka tuig o napulo ka adlaw ang tubig ibabaw sa yuta nga ato karon mapamatud-an pinagis magpadayon nato nga pagtuon. Pagkawas ni Noe sa arka naghimo sila usa ka
paghalad. Genesis 8:20. Og mitukyog si Noe og usa ka halaran alang kang Jehova og mikuha siya sa tanan nga mananap nga malinis og sa tanan nga langgam nga malinis og mihatag siya og halad nga sinundong sa halaran. Igalayson, no? Ang records Biblia naghimo paghalad si Noe apan ang iyang gihalad ngadto sa Dios pulos lang mga mahinlo o malinis nga mananap. Wala siya maghalad sa mga mananap nga mahugaw. Sumala sa record sa Biblia. It was only after the flood that God gave human beings permission to eat meat. Igalayson, nagpamatuod ang Biblia nga diha pa human sa lunok ang Diyos naghatag o pagtugot nga ang tao pwede na siya mukaon o unod. Ang pangutana dinhi, pila man ka adlaw og tuig ang tubig ibabaw sa yuta o sa kini namala. So masa ko nang gikaingon ato kining mapamatud-an sa Biblia karon. Atong balikan ang Genesis 8:13-14 nga sa paghubas na gyud, no? Paghubas na sa tubig, ang edad ni Noe aduna siya pangidaron nga sa 601 duha ka bulan o 27 ka adlaw, no? Unya sa mabasa nato sa Genesis 8:11 sa diha nga nagsugod pa ang maong pag-ulan o pagluno. Ang edad ni aduna pa na siya unong kagatos ka tuig, duha ka bulan o 17 ka mga adlaw. Sumalas mabasa nato sa Genesis 8:11. Haron yun makuha nato ang insakto nga pagkwinta o unsa kadugayon ang tubig diha sa ibabaw sa naong sa yuta. Pag human sa baha, ang edad ni Noe unong kagatos o usa ka tuig, duha ka bulan o 27 ka adlaw, atong ibawas diri sa unong ka gatos, duha ka bulan o 17 ka adlaw. Ang tubig sa ibabaw sa yuta nagalungta di ay usa ka tuig o 10 ka adlaw. Igalayson, mao kini ang atong makaplagan sa Biblia. Gikan sa pagsugod sa lunok hangtod nagkagawas sila sa arka usa ka tuig o 10 ka adlaw. So balikan nato ang Genesis 7:11 sa ikanom kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noe sa ikaduha nga bulan sa ika-17 ka adlaw sa bulan niadto gayud nga adlaw nga buswang ang tanan nga tinubdan. Genesis 8:13-14 og nahitabo nga sa ikaunong ka gatos og nahauna ka tuig sa ikaduha nga bulan sa ikakaluhaan og 7 ka adlaw sa bulan namala na ang yuta. Aron nato makuha ang insakto nga pagkwinta higalayson 601 ang edad ni Noe, 2 months and 27 days. Sumala sa Genesis 8:13-14, ibawas nato ang 600 years ni Noe sa pagsugod sa pagbaha, 2 months and 17 days. Ang labas niini ang gidugayon gyud sa tubig sa ibabaw sa naong sa yuta, 1 year and 10 days. Usa ka tuig ug 10 ka adlaw. Sumala sa Biblia nga ang tubig milanap sa tibuok kalibutan. O sunod sa gidugayon higalayson, no? Ang tubig, ang tanan nga magkakahuyan na nga matay tungod sa gidugayon sa maong luno. Tungod niini, wala na'y makaon ang mga katawhan, sila si Noe. Tungod niini, diha nagsugod mga kaigsunan nga ang Dios nagatugot sa mga tao pagkaon na sa unod. So man sa tumabasa dire, unsa ang nahitabo sa mga mananap o mga kalanggaman human sa lunok. So sa Genesis 9:2,
o ang pagkahadlok tungod kaninyo, o ang pagkakulba tungod kaninyo maabot sa ibabaw sa tanang mananap sa yuta, o sa tanang langgam sa kalangitan, o sa tanan nga nagkamang sa yuta, o sa tanan nga mga isda sa dagat, sa inyong kamot ginatugyan sila. Igalaigsoon, ang Records Biblia sa diha nga humana ang lunong, miapot na ang pagkahadlok sa tanang mga mananap, lakip ang kalanggaman o mga kaisdaan na hadlok na sa tao. Kaya nga naman, diha magsugod nga ang mga tao gitugutan na sa pagkaon o unod. Mauna ang record sa Biblia. Unsa ang pahimatngon nga gihatag sa Dios ngadto sa tao bahin sa pagkaon ug unod. Tungod kanining panahon na wala naman sila makaon kay nangalata naman ang tanan nga mga kakahuyan, wala na may mga gulayon, wala na mga bunga sa kahoy. Doon na nay panahon nga gitugot ang Dios sa pagkakaon o unod. Apan doon siya ay gihatag nga pahamatngon. Sumasa tumabasa din sa Levitico 11:46 o 47. Kini mao ang balaod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga nagalihok sa naong sa mga tubig o sa tanan nga mga mananap nga nagakamang sa yuta. Higalayson doon na di ay usa ka balaod nga angay pagasundon. Sa pagbuhat o kalainan, taliwala sa mahugaw o mahinlo, o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon, o sa mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. Igalayson, ang Biblia nagpamatuod nga bisan gitugot na sa Dios ang pagkaon ug unod, dunay mga mananap nga mabuhi nga pwede kaonon nga giila sa Dios nga mga mahinglo, apan dunay say mga mananap nga buhi nga dili pwede kaonon tungod kay giila sa Dios nga kini mga mahugaw. Unsa ang mga mananap o mga kalanggaman lakip ang anaa sa mga katubigan nga gitugot sa Dios nga pagakanon sa iyang katawhan o ang wala itugot kay kini mahugaw. Mao kini antong pag-asosihon karon ni galayson unsa ang ginatugot nga mga mananap nga ila nga malinis ug unsa pong mga mananapa lakip ang mga isda diya sa dagatan nga giinaila nga mahugaw. Dinhi sa Levitico 11:1-2. O misulti si Jehova kang Moises o kang Aaron nga nagaingon kanila, kini mao ang mga buhing nga mahimo nga pagkanon ninyo gikan sa tanang mananap nga anaa sa ibabaw sa yuta. Deuteronomio 14:4, kini mao ang mga mananap nga pagkanon ninyo, ang baka, ang karnero ug ang kanding, ug ang tagsa-tagsa ka mananap nga nabahin ang kuko o nagbaton sa kuko nga napikas sa duha. Mao ni higalayson ang ilhanan nga adunay kuko nga pikas, no? Unya nagapangusap o nagapangusap sa kinaon sa tiliwala sa mga mananap kana pagakanon ninyo. Galayson ang gihatag nga palisiya o instruction sa Dios kung saan sa pagila sa mga mananap nga mahindlo, mao kini ang mga mananap nga may tiil nga buak o ang ilang kuko. Unya nagapangusap sa ilang ginakaon. Sa pananglit, sa baka, kanding, kalabaw, nga bisan naa sa tubig, nagapangusap siya. Tungod kay ang maong ilhanan gihatag sa Dios nga mao kini ang ilhanan sa mga mananap nga mahinlo. Deuteronomio 14:6-8, dili ninyo pagkanon ang kamilyo, ang libre o ang kuniho, kay nagapangusap sa kinaon sila, apan dili sila pikas ang kuko, mga mahugaw kini alang kaninyo. Higalayson ang Dios may nagsulti nga kining mga kamilyo, libre o mga kuniho, dili ni siya pwede ipakaon sa Dios iyang katawan tug kini mahugaw. Deuteronomio 14:6-8, ug ang baboy kay pikas ang kuko,
apan wala magapangusap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini, dili kamo magakaon, dili usab kamo magahikap sa ila mga lawas nga patay. Pauni ang gihatag nga instruction sa Dios sa iyang katawhan. Nga ang baboy, bisan pikas ang iyang kuko, may buak siya nga tiil, apan wala man siya nagapangusap sa kinaon. Mauna nga, ang Diyos mo'y nagsulti nga ang baboy usa kini kamahugaw o wala kini gitugot sa Diyos nga ipakaon sa iyang katawhan. Usahay mga tarungan taigsoon, hinglo naman na, no? Hinglo naman na. Doon ay mga panghuna-huna nga sa panahon ni Moses, sa panahon ni Kristo, hinluan naman na, no? Pero, ang basahon sa Job, mga kaigsunan, Job 14:4, nag-ingon si Job, kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahilo gikan sa mahugaw walay mausa. Igaligsoon, mao kinanapatik sa Biblia. Kung ang Diyos magasulti nga kana mahugaw, wala kitay makuha nga malinis. Now, bisan unsaon nato tungod kay na ang Diyos ingon nga mahugaw kana. O makaingon ta nganong gidili man sa Diyos ang baboy. Kay doon na may pangunan na, gihimo na sa Diyos, nga nung dili may pakaon. So, makaingon ta kaigsoon na nagihinungdan. No? Sa atong bag-o nga siyensya, nakaplagan din yung kaigsunan, pork is the highest cholesterol source of all meats. Unsa day pinakataas nga cholesterol, mao ang baboy. Sayang ta nga cholesterol, dili kini makaayo sa atong lawas. Anya makita nato dinhi ang healthy artery with no cholesterol deposit. Mao ni ang mga arteries sa diha nga isa ka tawo walay cholesterol nga na deposito. Apan kon daghan ang cholesterol sa atong lawas, an aorta with cholesterol deposit that have calcified. Makita nato igsoon, makini ang itsura sa usa ka aorta nga adlay daghang cholesterol na deposito. An in view of the coronary artery with thickened walls and narrow opening, a blood clot blocks the flow of blood. Igaligsoon, kung masobrahan ang cholesterol mga kaigsunan, mao kini mo bara sa atong dugo, unya mag-clot o mao ni hinungdan nga ang tao ma-stroke, no? Unya dinhi usa ka batid sa siyensya, si Dr. McNaught found that one of the every pork species had living Trichina larva in it. Usa ka dalubhasa si Dr. McNaught nagpatuod nga diha sa maong karne sa baboy adunay usa ka buhi nga Trichina larva in it, na akunoy usa ka matawag nato nga mahugaw o larva, no? Unsa ning larva? Gimamatuod diri, Trichina larva, a parasitic worm infested in swine and other mammals. Usa dinhi ka parasitic worm, ulod mga kaigsunan nga dili makita sa atong mga mata nga naa sa maong karne nga baboy. Ang nagapuyo sa tubig kini makaon ninyo. Ang bisan unsa nga may mga kapay o mga himbes nga naa sa mga tubig, sa dagat o sa mga suba, ini mahimong kanon ninyo. So, ang ilhanan o sabi galigsoon sa diha sa mga katubigan, kadto lamang dunay kapay o mga himbes. Sa tanan nga naa sa tubig, kini pagkanon ninyo, ang tanan nga dunay kapay o himbes mo ni pwede kaunon sa tao. O ang bisan unsa nga walay kapay o himbis dili ka mo magkaon, mahugaw kini alang kaninyo. Deuteronomio 14:10. So ang nagsulti galigso dili tao kundi ang Dios gyud mo nagsulti nga kanang walay kapay o walay himbis, mahugaw kini o dili pwede kaunon sa iyang katawhan. Deuteronomio 14:10. O ang bisan unsa nga walay kapay o himbis dili ka mo magkaon, mahugaw kini
alang ka ninyo. Mao na igsuon nga naapon na mingon ta nga anong gibuhat man sa Dios nga di man ipakaon. Doon na kini siya'y kagamitan igala igsoon, no? Sa mapananglit sa pamatuon diri ni Dr. Bruce Holstein, marine biologist ni. Siya nagpamatuod nga sa Shellfish are Dirty and Dangerous Prevention Magazine. Mauni sila'y kininggi ila sa Diyos nga mga hugaw. Mauni matawag na ito mga basuriro higala igsoon, no? Basuriro kini. Mauna nga ang Diyos nagadili sa pagkakaon siyang katawhan niya ng mga butang na walay kapay o walay mga himbis. Alang sa mga kalanggaman, Levitico 11:13-19, kay kumplito gining instruction sa Dios. O sa mga langgam, kini batunan nga dulongtanan, ang agila, ang banog, buitre, ingon sa ilang matang, ang tanan nga uwak, ingon sa ilang matang, manaol, ingon sa ilang matang, ang bukaw, o gamaw, o galapay, ang pilikano, o langgam nga mananagit, Herodion, ang tabon, ingon at sa ilang matang, o ang mga kabog. O kini sila mao ang mga mananap nga mahugaw. Alang kaninyo, taliwala sa mga mananap nga nagkamang sayuta, ang milo, o ang ilaga, ang halo, ingon sa ilang matang, ang tuko, o ang banghitaw, ang talukto, ang tabili, o ang chamilon. Mao to higalaysoon ang tagsa-tagsa gyud paghigalan sa Dios nga mga mahugaw nga mga mananap o nagkamang sayuta nga ang Dios mismo nag-ingon dili pwede kaunon kay kini mga mahugaw. Unsa ang instruction sa Dios alang sa iyang katawhan? Unsa may instruction sa Dios, no? Makita nato diri mga kaigsunan sa Deuteronomio 14:2 o 3. Kay ikaw mag-usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios o si Jehova nagpili kanimo aron nga mahimo nga katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon. Ibabaw sa tanan nga katawhan nga naa sa ibabaw sa naong sa yuta. Igalaigsuon ang katawhan sa Dios pinili, no? O kay pinili man higalaigsuon, no? Dunay specific nga kalanon ang katawhan sa Dios. Unya sa pagpadayon, dili ikaw magkaon sa bisan unsang butanga dulongtanan. Mao ni ang mabasa nato sa Deuteronomio 14:2 o 3. So igalaysoon ang katawhan sa Dios ginadid-an gayud di ay sa pagkaon sa mga butang nga mahugaw o dulongtanan sumala sa gisulti sa Dios. Atong natud-an nga dili tao ang nag-classify niining mga butanga kundi ang Dios mismo mao'y nag-classify nga adunay malinis o adunay mahugaw. Unsa ang pagtuo sa uban mitungod sa butang nga ginganlan sa Dios og mga mahugaw o dulongtanan. Doon naman ko'y magapang huna-huna sa kadaghanan higalaysuon mahitungod aning mga mananap nga ginganlan sa Dios o mga mahugaw o dulongtanan. Ang ilang panghuna-huna, kadaghanan nagatuo nga human sa kamatayon ni Kristo nahinluan na ang mga mahugaw nga butang o gitugot na ang pagpakaon kay gisugo man gani si Pedro sa pag-ihaw o pagkaon. Sumala sa buhat Gs 13 kadto sa 16. Mao ni higalaysuon nga kinahanglan nato susihon tun-an ning mao nga mga pahayag sa Biblia labi na yung naa sa buhat kapitulo 10 13 ngadto sa 16. Kay mao kini ang gibasihan sa kadaghanan nga sila mukaon na tungod kay sa ilang panghuna-huna gihugasan na kini sa dugo ni Ginoong Hesus. Atong basahon ni galayson tagsa-tagsaon nato ni pag hubit o pagbasa o tagsa-tagsaon sa nato pagsabot. Buhat Gs 9 o 10, si Pedro misakas atop sa balay sa may kaugtuhon aron sa pag-ampo o siya mibatig dakong kagutom o nangandoy makaon apan samtang naghikay pa sila niini siya gipanawan.
Higalayson, si Apostol Pedro ni atong panahon na misaka siya sa ibabaw sa ato aron sa pag-ampo apan gibati po siya kagutom. Mao na nga sumala sa rikos Biblia, naghikay pa man ang mga katauhan itong napita, gipanawan siya, no? Kay usahay kung kita gutomon mura magmalipong tayo Higalayson. O iyang nakita ang langit nga inablihan og ang usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol o pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan. Kini gitunton paingon sa yuta. Samtang siya gipanawan Higalayson, nakita niya ang usa ka habol nga gihiktan ang upat ka kanto niini unya diha sa maong habol, diha ang tanang matang sa mananap. Diha pa nga apil ang nagasaguyod sa yuta. Unya gitunton kini paingon sa yuta. Sa pagpadayon, sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagup atong tiil ug sa mga nagasuguyod sa yuta ug sa mga langgam sa kahanginan. Higalayson ang na-record sa Biblia tanan nga matang sa mananap. So kay tanan nga matang, masabot na to kayo nga diha sa maong habol, anaa dito ang mga malinis usab nga mananap o anaa usab ang mga mahugaw nga mananap. Lakip ang mga nagakamang sa yuta o mga kalanggaman sa kalangitan. So sa ilustrasyon itong makita, mao kini ang sulod diha sa dakong habol nga hiniktan ang upat kanto niini. Sa pagpadayon, o biabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro, pag-ihaw o kumaon ka. No? Naitingog nga nabati niya nga nag-ingon, tumindog ka Pedro, pag-ihaw o kumaon ka. Buhat 10:14. Apan si Pedro mingon, dili ko Ginoo, kay wala pa gayud ako'y nakaon nga dili binalaan o mahugo. Higalayson, sa diyang nabati ni Pedro ang tingog, himaliban si Pedro. Naging sa dili ko Ginoo, kay wala pa ako'y nakaon nga dili binalaan o mahugaw. Masabot na to kayo Higalayson, nga gikan sa pagkagamay nga bata, hantod nga tiguan na si Pedro, wa gid siya kakaon butang ta sa baboy. No, kay ingom siya wala pa gyud ako makakaon og mga mahugaw o dili binalaan. Buhat 10:15. Kung ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghingandig dili binalaan ang mga butanga na hinluan na sa Dios. Higalayson, mao kining maong bersikulo ang ikuptan sa kadaghanan nga matud nila sa panahon ni Moses hugaw na. Pero sa panahon ni Kristo, ang Diyos mismo niingon nga nahinluan na. No? So, atong susihon maayo kung tinuod ba yun unsay buot ipasabot. No? Buhat 10:16. O kini nahitabo sa makatulo o kalit kadto gibira ngadto sa langit. Katulo itunton unya sa kalit gibira ngadto sa langit. Sa ato pa Higalayson, ang tanan nabalik dito sa langit. Huwag nang bilin sa yuta. Okay, ibalik na dito sa langit. Nota, sumala sa nisulat sa buhat 11:28, nagasaysay 11 nga to sa 28, nagasaysay kini sa pagkakabig ni Cornelio sa tinuang Kristohano. Kay kini si Cornelio usa kini kahintel, no? Usa kini kakapitan sa sundalong Romano. Versikulo 17, si Pedro nga maoy gipakitaan sa maong pananaon, nalibog kuno sa kahulugan sa maong pananaon. Kay sumala sa itong mabasa sa Biblia, nalibog si Pedro kung sa kahulugan niya itong pananaon ngayong nakita. Higalayson, ang Biblia mismo ang nagpayag nga kadtong pananaon, dili literal, kundi may kahulugan diay. Sa pagpadayon, mibalibag si Pedro sa diha nga siya giagda kay wala pa gayon siya makakaon og mga mahugaw. So, lig-on kini nga pruiba nga sukad sa bata pa si Pedro hangtod nga siya tigulang na wala gyud siya makakaon o ibutan ta parang baboy. Mo na Higalayson. Kay ko man niya nga wala pa gyud ako makakaon
o dili binlaan o mga mahugaw. Sa versikulo 19, nagapamalandong og maayo si Pedro kung sa ang buot ipasabot sa Dios sa maong pananaw. Sa ato pay galigsoon, klaro og tataw kayo nga ang maong pananaw o maong tingog dunay pasabot dili literal kundi simbolikal kini. Dunay kahulugan kadtong pananaw nga iyang nakita. Versikulo 20. Ang Espiritu nag-agda kang Pedro pag-uban sa tulo ka tawo nga gisugo ni Cornelio. Igaligsoon, sumas tumabasa sa Biblia, katulo itunton ang maong habol. Ang miadto pud kay Pedro, tulo ka tao, no? Sa versikulo 25, nasabdan na ni Pedro kung unsa ang kahulugan sa pananaw nga iyang nakita. Sa ato pa igaligsoon, diha pa nasabtan ni Pedro kung sa'y kahulugan niya ito. Sa ato pa, igaligsoon, dili ta magdali-dali sa atong kaugalingon nga paghubad. Ang tagaan na itong katungod nga may mahubad, si Pedro kay siya man ang ipakitaan o pananaw. Wala kita'y katungod nga mahatag o kahulugan tungod kay hindi man kita ang ipakitaan. Ang ipakitaan, mao kini ang may kagahom o may katungod nga maghubad. Muna hinungdan ng galigsoon nga usahay malibog ta kay ang ipagkitaan wala man hikaon. Tungod kay nahibaw siya kung sa'y kahulugan niya ito. O kita usahay nga wala ta pakitai, mamuno ng mukaon. So, masayop ta diha mga higala o mga kaigsunan. So, ang Biblia nagpamahayag din Uhat 10:28. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mga mahugaw. Ang kahulugan diadto higaligsoon, no, kung basahon nato ang buhat 10 ngadto 26 ngadto 28, si Cornelio nagadapit kay Pedro unya dito sa balay ni Cornelio dito nagtapok ang tanang mga hintil nga tao. O sa palisiya sa mga Hudyo, kung basahon nato ang versikulo 27, bawal sa isa ka Hudyo ang pagpamisita o kigharong sa taong mga hintil. Mo nag-ingon dire, apan gipahibalo ang kanako sa Dios nga walay kinahanglan walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binlaan o mahugaw. Ang Biblia igsoon mao ay nagpumayag nga kadto di ay nga mga mananap nga nakita ni Pedro nagsulod sa habol, tanang klase sa mananap naga-simbolo kadto sa tanang klase sa tao nga sa diin wala nay paghahingalan nato nga mahugaw nga tao. Tao ang gisimbolan adto dili literal nga ipakaon. Versikulo 28. Si Pedro nagpahayag, kamo sayod nga sumpak sa kasuguan sa usa ka Hudyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumulong. Apan gipahibalo kanako sa Dios nga walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binlaan o mahugaw. Mao na higaligsoon ang kahulugan tawo o dili literal nga ipakaon kadtong pananahon nga nakita ni Pedro. Nota, ang tanan nga klase sa mga mananap nga dito sa sulod sa habol nagsimbolo sa tanang klase sa katawhan o ang hintil na hinluan na sa dugo ni Kristo dili na hingalan nga mahugaw. Mano higaligsoon ang kahulugan ni atong pananaw nga nakita ni Apostol Pedro. Nota, ang tanan nga klase sa mga mananap nga dito sulod sa habol nga nakita ni Pedro nagasimbolo sa tanan nga rasa sa katawhan nga nahinluan sa dugo ni Kristo. Kay ngani gisaysay ni Pedro ngadto sa iyang kubanan, sumas mabasa nato sa buhat 10:34 ug 35. Sa pagkitinuod na ilako nga ang Dios wala di ay ing pinalabi nga mga tao. Mo ni ang pahayag sa Biblia higaligsoon. Ug ang Dios ila nga ginaday nga nag-ingon, nan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay ang paginulsol ngadto sa kinabuhi. So higaligsoon, klaro na ang kahulugan nga bisan pa ang mga apostoles ang kauban ni Pedro na
gibati sila okay bulong nakaingon sila nga sa to pa di ay apil ay hintil sa kaluwasan ano nga gitagaan ay hikayon ang mga hintil sa paghinulsol mao tong panahon na nga nagagikan gayon kay Cornelio o sa kahintil nga nakonverter sa tinuang Kristiyano. So mas itong mabasa din nota ang dugo ni Kristo nga giula sa Kalbaryo sa krus mao ang gihugas sa sala sa tanang katawan mahudiyo man siya o hintil. Igalayson katong hamiling dugo sa tong Ginoong Hesukristo nga giula niya dito sa Kalbaryo sa krus para to sa tanang nga katawan. Dili lang kay para sa Diyo kundi para to sa mga hintilosan. Nga pinagi siyang dugo nahimo ang mga giila sa una nga panahon nga hugaw nga mga katawhan sa mapananglit sa mga hintil, nahimo siyang hinglo gumikan sa dugo ni Kristo. So mas mabasa na to sa 1 Corinto 6:11. Kamo giluan na, kamo gibalaan na, kamo gipakamatarong na. Igalayson ang pulong kamo, no? Naga-representar kini sa mga katawhan. Alangan ug titas mo na ingong kamo nang hiluna nga dili man lam kasabot no so tao ang non ni Apostol Pablo nga nahiluan na gibalaan na o gipakamatarong na dili mga hayop. Uhat 19:9 gihiluan man niya ang ilang kasing-kasing pinagi sa pagtuo. Galayson ang gihiluan kasing-kasing sa tao tungod pinagi sa pagtuo. Kung ang atong pag-ila o pagsabot nga mananap niya pangutana, makabaton pagtuo ang mananap. Ang mananap wala sila pagtuo. Kundi ang katawhan maoy adunay pagtuo. Tungod sa pagtuo sa katawhan kay Ginoong Hesus nahiluan ang ilang mga kasing-kasing. Hebreano 10:10 o pinagil sa maong kabubuton kita nga hinlo na gikan sa sala. So, ikalayson, klaro, no? Nga si Apostol Pablo nagyon, kita ang nangahinlo, mga tao, no? Kining pulong kita, walay lapot mga hayop ani. Kita ang nangahinlo na. 1 Pedro 1:18 o 19, kamo gitubos, dili pinagi sa bukang madunot, ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo nga daw nating karnero. Kita mga tao ang gitubos, dili mga hayop ang gitubos. Ngano man? Ang hayop, wala man isala. Ngano man apil man ang pagtubos? Ang gitubos ni Kristo, pinagi siyang dugo, ang atong mga sala. So, dili ni mahimo i-aplikar na to sa mga kahayupan. Nota, ang pulong kamo, kita, ilang kasing-kasing, nagatumong sa mga katawhan kinsa maoy nakasala sa kasuguan sa Dios ug mao ang ginahugasan sa miling dugo ni Kristo dili ang mga mananap. Ikalayson mao ni ang tinuod nga kamaturan nga ang gihugasan sa dugo sa Ginoong Hesukristo kita mga tao kay kita may nakasala. Unya kung atong panahon na napilukugas ang mga hayop kung sa may sala sa hayop, di ba? Ug kung ang pagtuo sa uban napil ang mga mahugaw nga butang nahiluan sa dugo ni Kristo. Ang dakong pangutana mao ni unsa man ang nalapas sa mga hayop aron sila makasala nga wala man sila balaod nga sundo. Di ba? Galayson, unsa man pagkasala sa hayop kung sila balaod nga sundo. Isa pa, unsa man pagkasala sa mga hayop nga wala man na sila sa labutan, wala man sila makabaton og pagtuo. Ang isyu numero 2, ang tanan nga nagasulod sa baba dili makahugaw sa tao. Kung dili ang nagawa sa baba mao ang kahugaw sa tao. Mateo 15:17-18. Igalayson, magbantay tanini kamo ni gamiton sa kadaghanan nato mga kahigalaan nga basta kuno magasulod sa baba dili makahugaw kay igaitsara sa gawas. Apan kun ato kining susihon ang maong kapitulo, nahitabo kini sa diha nga kauban ni Ginoong Hesus ang mga apostolis niya. Gikan sila sa panaw, ang ilang gikaon tinapay kung ato kining basahon. Ang tinapay dili mahugaw. Ang nakadiferensya
nakita sa mga Hudiyo, no, sa mga eskriba at Parisiyo, nga nagkaon og tinapay ang mga alagad ni Kristo, mga apostolis, wala siya kapinghinaw, no, wala sila kapinghinaw. Batasan sa mga Hudiyo, adiserta mo kaon, manghinaw una, no. Tungod sa kagutom, wala na sila nang hinaw. Unya mo ito ingon nga, kini mga tawa na, imuha mga sakop, gilapas sila ang balaon ni Moses. Nga, nagkaon sila tinapay, wala manghinaw. No? Mo ito ingon ang atong Ginoo, nga, dili ang magasulod sa baka sa tao, mooy makahugaw sa tao, kung dili ka itong nakagawas. Ang pagsabot sa uban, nga, hasta bisa kung sinusulod, dili makahugaw. Apan, so siyo na to, ang ilang ikaon, malinis to. Ano yung prinsya, wala sila mahinaw. Galing so. Nota sa Mateo 15:2, ang mga Parisiyo nakakita sa mga tinunan nga may kaon nga wala makapanghinaw sa ilang mga kamot. Sa balaod sa mga Hudiyo, kinahanglan manghinaw una sa mga kamot una kini mukaon. Sa maong kasaysayan, nagpamatuod nga ang ilang ginakaon nga pagkaon gitugod sa Dios ug dili mga mahugaw nga butang. So pagkaon sa mga tinunan nga wala makapanghinaw sa ilang mga kamot, dili makapahugaw sa tao. Sumal sa Mateo 15:20 tungod kay ang ilang ginakaon mga tinapay man, no. Nota, ang giisip sa Dios nga mga mahugaw dili mahinluan sa Job 14:4. Kinsa ang makakuha og usa ka butang nga mahinlog ikan sa mahugaw. Igalaigsoon, Job 14:4, nota, ang isip sa Dios nga mahugaw dili gyud mahinluan. Kinsay makakuha og usa ka butang nga mahinlog gikan sa mahugaw, walay mausa. Mao nang pamahayag ni propeta Job. Usa ang pahimatngon sa Dios may tungod sa pagkaon. Sa 1 Corinto 10:31, busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kini nga tanan aron sa paghimaya sa Dios. So, sa magakaon kita igaligsoon, bisan pa nga magainom, buhaton nato ang tanan sa paghimaya sa Dios. Makahimaya pa kita sa Dios kung magakaon kita sa mga mahugaw o mga dulumtanan nga butang. 1 Corinto 6:17 ani ang pahayag sa Biblia. Busa panggula kamugi kang kanila, ug magpalain kamugi kang kanila nagaingon ang Ginoo. Ug ayaw na kamo paghikap ug mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo. Ug ako mahimong inyong amahan, ug kamo mahimong ako mga anak na lalaki ug babae, nagaingon ang Ginoo sa mga makagahom nga tanan. So igaligsoon, ang Dios nagpamahayag pinagi kay Apostol Pablo nga gidid-an kita sa pagkaon sa mga mahugaw nga butang. Unsang gisulti sa Dios pinagi kay propeta Isaias, may tungod sa mga nagapadayon sa pagkaon sa mga butang dulumtanan. Galigsoon na ay gisulti ang Dios pinagi kay propeta Isaias kung magapadayon sa pagkaon sa mga butang nga dulumtanan. Isaiah 66:15-16. Kaya ni akaron si Jehova muanhi uban ang kalayo, ug ang iyang mga karo masama sa alimpulos, aron sa pagpahamtang siyang kasuko uban sa iyang kabangis, ug ang iyang pagbadlong uban sa siga sa kalayo. Kay pinagi sa kalayo, si Jehova magapahamtang sa hukom, ug pinagi siyang espada ibabaw sa tanan nga unod, ug daghan ang pinatay ni Jehova. No, galigsoon, muanhi ang Dios pinagi sa kalayo. Ug daghan ang mga matay, sumala si pahayag sa propeta. Kadto nagabalaan siyang kaugalingon, o gagaputli siyang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa luyo, sa usa diha taliwala o nagakaon sa unod sa baboy, ug ang dulumtanan, ug ang ilaga silang tanan magdungan sa pagdangat sa katapusan, nagaingon si Jehova. Hikaligsoon, ang Diyos mismo may nagsulti kay propeta Isaias. So delikado kayo igsoon kung magapadayon sa pagkaon sa mga butang nga gidili sa Dios, no. Ang membro sa Last Message of Mercy Seventh-day Adventist Church, niya kami sa kasiguruan. Kaya nga naman,
wala tay mabasa sa Biblia nga kantong wala nagkaon pagasilutan. Gani ang mga propita, mga apostol, iso man sila nagkaon sa mga butang dalungtanan. Sama pananglit ni Apostol Pedro. So, delikado kayo hikalayson. Mas maayo pa nga ana ata sa safety. Kay wala may mabasa nga gatong wala nagakaon pagkasilutan. Ang mabasa, katubang nagapadayon sa pagkaon sa mga butang dalungtanan, sama sa baboy, maog ang mag-aagom sa kalayo. Apa ni butang ta pananglit, no? Ang maong butang ginatugot, no? Kasukwahi kini sa giingon ni Propeta Job. Wala gyud makuha nga mahingo gikan sa mahugaw. Sa ato pa hikalayson, kung pananglitan tumanon sa Dios ang isulti niya pinagi kay Propeta Isaias, alaot kadto nagakaon. Apan kun dili tumanon ni hikalayson, wala man ko'y babasa nato nga silutan tong wala nagkakaon. Sa to pa, portable lang. So, hikalayson, kinahanglan maniguro ta, no? Kinahanglan nga dili, butan to sa siguro, dili ta magakaon, yan ang gidili. So, unsa man ang isulti sa Biblia may tungod sa atong lawas. Ang atong lawas, sumali sa 1 Corinto 3:17, wala pa kamo masayod, nga kamo templo sa Dios o ang Espiritu sa Dios magapuyo sa sulod ninyo. Kung duday mo laglag sa templo sa Dios, pagalaglagon sa Dios, kay ang templo sa Dios balaan o kanang templo ha mao kamo. So hikalayson, ang atong lawas templo sa Espiritu Santo o gikinanglan nga dili nato sundan o mahugaw. So hikalayson, natapos nato ang atong pagtuon sa original nga pagkaon. Diin ato na natun-an, napamatud-an gyud pinagi sa Balaang Kasulatan nga ang original nga pagkaon mao gyud ang ato nga kaunon isip katawan sa Dios. Dili nato usapakon ang isugo sa Dios tungod kay kining atong lawas templo man sa Espiritu Santo. Umaras tumabasa ang templo sa Dios kinahanglan balaan ug kining templo mao kita mga tao. Kung kay wala naman tayo panahon, inilang takutob, inang soon Diyos ni Sinilia, mag-aingon nga hinaot pa. Ang Diyos sa kaitasaan nagapanlangin ka nato, magatabang nato sa pagsabot sa mga pulong at natunan o ang gasa sa Espiritu at mabatunan nga makalikay kita ining pagtaon sa mga butang dalangtanan kay sumalasig yung nikita Isaias kung magapadayon ka ninyo makaagong sa silot ng kalayo kaya sa temple. So, ining inyong posiksyon, mag-ingon ang Diyos magapanalangin ka nato.